Ginoo sa imong mensahe Ginoo nga imong ipabati kanamo. Salamat Ginoo nga ikaw nagamugna kanamo. Nagabuhat kanimo. Ibuhat mo kami Ginoo sama gyud sa imong dagway. Ug salamat o Dios sa kinabuhi nga gihatag kanamo o Dios. Nini kabuntagon o Dios. Samtang nagakupot kami o nagapabilin. Nini nga mong kinabuhi nga gihatag kanamo. Itugod Ginoo, makahatag kami Ginoo o mga butang na makalipay diha sa imong mga mata. Dalay ko di ka sulit kitapusan, itugod po sa Ginoo nga among mga kinabuhi, mahimo kaya. Mahimo o Diyos kaiwag nga to sa mga tao nga nasa mong palibot, sa among pamilya, personally Ginoo sa among mga kinabuhi. Kaya mahimo kami o Diyos, nga iwag o Diyos, diha sa among pamilya, sa among mga kaigsuunan, mga anak, labas tanan, diha kanimo Ginoo, samtang ano na may kinabuhi nga among napatuna. Dalay ko ikaw sa likatapusan, doon ining takna sa kabuntagon, samtang kami Ginoo, magabulag-bulag Ginoo, dili nga magdago, o magapangulit sa tagsa-tagsa na mo ka mga dapit o Diyos. Ikaw Ginoo magapanalangin ka na mo. Ang mensahe Ginoo mo nadunggan, likato mo lang ikaw ang Ginoo sa among matag kasing-kasing. Dalay ko ikaw sa likatapusan, doon ikaw lamang ang nasayod ko na ipalong sa among ugma o sa kanon Ginoo. Apalya kanimo Ginoo, among isalig ang among kinabuhi diha kanimo. Dalay ko ikaw sa likatapusan. Kung kanon ang ugma sa bahang, ang grasya sa among Ginoong Jesucristo o ang pagpakitawid sa balang Espiritu Santo makauban kanato gikan karon ug hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Ang tanan mga anak sa Ginoo magdungan sa pag-ingon. Amen. Amen.